Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, no? Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi kanatong tanan. Kumusta na mga ka-followers, no? Ang adlaw na ay karong Merkulis, no? Pizza 3 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2024, no? O 26. Pero nun, ano sila drama no, ako na ako kasultihon. So, dili pa din na, shout out tayo ko sa tanan, nga nagsunod, anong drama, no? Salamat kayo sa pagsubaybay, mga ka-followers, no? Mga ka-listeners, no? Bueno, ang sumatang po karon din, no? Pinadahan kini sa usa ka babae nga mapatago lang sa pangalan nga Lydia. Bahin kini sa iyang bana, no? Nga ang iyang asawa, iyang pakatkaton sa atok, kaya gihimo ko siyang helper sa Panday. Napagtrabaho siya ng balay na iyang asawa may gihimong helper. Katkaton siya sa atok. Bueno, o balikan niyo na sa pagpaminaw sa kung ako ang pasultihon nga ang sender si Lydia. Usahay bakit ang mga asawa tungod sa atong dakong gugma sa tumbana musugot lagi ta bisag unsaon datano, pero og musubra na og di sad tingali maayo nga magpaupoy-upoy na lang sa kita, makasukol man ta. Ug kun ngalong na problema ko ini, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Ania ako mangayo. Ala naabot ang iyon. Dong, Unsa di mo kada uyukon? unsa di ay? Tuyo kung takato! Aw, unsa? Tuyo kunta kadto. Ngagun-ubon ang gugmata! Mauna! Masayop pa ng kabaw. Upatiil kita pa ba? Samtaong ka, oy. Naa naman lagi ka. Ay. Nervyos ko na kung bana. Kuan mong ko kay siga kag mata. Marika, come here. Ha? Marika, come here. Yes, dong. Na naman ta, dong. Nagatubang naman ta. Come here, Marika! Bida. Bida. Lagi. Naanak ko si mga tubangan. Lagi ka! Oh, what's the matter, Bida? Yes, what's ours? What's ours, ha? Bida ni mo eh. Si ato, uy. Unsay ato, ha? Unsay what's ours, ha? Some beach na ma. Unsa nga na? Some beach na ma resort. Sana beach resort. Sana ma beach resort dahil. Baringon ko nimo. Ako tawagan ko nimo ay dugay-dugay. Kinahanglang nag-apas ko sa oras. Pas-pas yung kasabot. O, dong. Kato ko sunod ako yelo. Ha? Labito. Sulubot na ako ugma. Doon ako yung activity sa opisina. Kasabot ka ba? Yes, dong. Sige. Pagsuka dito kayo mamahaw katag sa'yo. Manadong, nakasukad na ko. Ikaw rin akong gihuwat. O yung ano ka mo na wag mga ulat ha? Dali na, dong. Katong sakyanan nga gamito na ko, limpyuhan na to nimo ha? Asa na, dong? Katong puti o katong puwa? Atong puwa. Awa pa, dong. Ang puti. Buwa pa po, dong. Inuunsa, sige blagwa ha? Paggasolina ito na ha? Ang asa to, dong? Ang puti o ang puwa? Ang puti. Wa pa dito pagasolinahi. Ang puwa. Awa pa, sad. Habid. Sige man tani. Wow, ay! Huwag pagsulina ito. Mayo magkatong kondisyon. Ang asa to, ang puti o ang puwa? Ang puwa. Na, gahi kay paandaron. Ang puti. Samot, di na gid mo andar. Nga naman, wala ito ni mo ati bala. Ang hae maato, ang puwa o ang puti? Ang puwa. Wa na maatiman. Kanang puti. Samot, wag hapon maatiman. Ahak pa yan ni Baya. Utsam ni Baya Lidia ha? Kadang pangutanan ako mga kag. Asa ang puwa. Ang puti. Noon sa mga koy. Kuan mang godong kanang puwa, di man ko na ato. Ako kanang puti. Di pud ato. Puti gali. Pina. Abila ko katuan ha. Ang asa man ana, ang puwa o ang puti? Ay, naman niya! Dahak kabihana ka. Sorry. Tawarin itong taxi. Ah? Taxi lang ko. Nahak. Limot ko. Wa man dito sa kanan. Nada ko sa imong binuang da. Bida. Tanawar ning kalaki ni mo. Bida. Mulakaw na unta ko. Wade ko yung sapatos. Kalimot ko yung sapatos. Kuha ko sapatos. Asa ato dong, katong puwa o puti? Abuti mo! Saba ka da yan, Zoy? Lagi, makalagot lagi kay istanan. Kada gabi, na siya, mag-ilis na siya niya, mulakaw. Oy,
Basig doon na sila. Kairing-iring yan. Ay, ambot lang. Kay kada gabi na siya mag-ilis. Magtabok-tabok raman na siya. Madtog bar, madtog club, madtog videokihan. Basig na limot na siya yas nga minyo na siya. Ngano mo ato pa man na siya mga imnanan? Ang mangita man ako. Okay. Ko, ikaw di mo hinungdan, Kidort. Ay, ikaw di ay mo hinungdan. Nganong mulakaw-lakaw na imong bana o magabi ikaw di mo igipangita. Pero mo ato sa kag mga barko, no? Minyo na ka. Magsigili ka katuan ng mga imnanan. Mag-unsa pa ka dito. Mangita ka mga laki. Hilom da bayot, uy. Lakis imong mata. Mag-unsa man ka dito di ay. Unsa may mga tuon anang mga bar. Nanindain taong kong balot, uy. Unsa ito? Samo kaayo magbalhin-balhin man ko ug asa tong daghang mga tao adto ko didto. Nya magsunod-sunod ug asa ta. Samok gyud kay tanan ay. Mauli ko yan, soy. Murababuan ko ni mo din, eh. Sige, uy, kay daghan na unya mo. Dagang unsa yan. Daghan na unya mong mga buang ba? Kidort. Dong Mio, unsaon na nimo simento di ay? Kadaghan gud. Ako yung patrabaho ito lubabo na kay murag gabok na mo kay. Papatrabaho na nako. Mao ba? Ipatile na ko, ipatile. Tile sadno. Kaysa may patrabaho nimo ana, wa mas toy siloy nilarga man kunog buhol. Kita'y mo trabaho? Singan? Ito, singan. Kasayo na na. Ako na trabaho na. Ikay akong assistant. Ha? Assistant ka na ko. Pinakaya lagi na to. Ako rin bahala. Kamaulang itangan nila eh. Eh, magunsa man ko ana dong. Ikay tigba sa simento. Unsay nga? Ambot unsay nasud sa utok ini akong bana, ako'y gihimong tigmasa sa simento. Nayabag sa, di ba? Wa na lang kumusupa kay mo dayon na banig paninghag. Unya to? Pre Mio. Oy, Preterso. Unsay ato. Pre, nagpatabaho na kasi mong kusina, pre. Ay, sobra ko lababo eh. Kay muragdaan kayo. Nya ako lang gipa-tiles. Bilis na akong tiles. Nya, huwag ka magkinanong tao, pre. Ako, bakante mo ko, pre. Ay, so. Ay, lang ta ba? Kapalit na tagpanutan, Ay, gagmay. kwarta-kwarta rin mo, pre. Kaya rin na mo, pre. Assistant ako, pre. Na ako'y assistant, pre. Maayo, re. Kayo ay bayad. Kita mo, pre. Tara, masa si Winto. Kato, tara. Oh, uy. Mali! Oh. Naunsa naman tao. Ako yung tao ni pre. Uy, pagkuha mo kasi, ako di man, pre. Ako. Kinahanglan, pre, bida. Gi- Hayaan mo lubot, ay. Hulmar ko pala na, bunalang rin lubot, ay. Bayron mo kita rin mo, naunsa mo. Kanawa na ibayan, ikaw na ang kay bayan. Saan tao, imo magtaong nagpatrabaho, yung mga asawa nga babae mo nang dako, pre. Uy, Ako di man. ayaw lagi, magbuluot, bida. Di na mo sawa, ha? Ako na sawa. Oh, wag ko mangangko nga ako ng asawa. Ako Pre! Nag-budget taon ko, pre, ha? Kibasig niya paigo na akong kwarta taon. Akong kwarta, di paigo na para mo kayo palito ng mga materialis, ha? O pabayan mo kumplito. Mga ilang, pidahil lang pag-apil-apil, pre. Ay, palang diya. Oh, sige, pre, imo mo na. Basing manawag ka na ako, ha? Ay, kabala ka, pre. May nabisa mong kinoon sa pagkilibutan. Di may manawag ko nimo. Bantay mo daw, ha? Dahil, Lidya, kami na sabi, ako tetere. Nya, pagdasa sa Grillo Black, be. Ibutan mo rin sa kusina. Dahil, Lidya. Nadayon sa dong, kinaba ko'y gibuhat dire. Unahari! Ay, ipatangtang magkarinig mong daan ang atop dire sa kusina. Ay, oo, kay Elisa, ito na sin. Tayao na kayo na, pulos na puslot. Ano bang Buwan tao? sa oy, kinagtangtang pa ko sa atop, gahi kaayo. Ay, gamitin ng barra. Noon sa mata ko, di naman na ang martilyo. Pero may gambita, barra, yun. Para kausar na, tangtang lagi ng sina, barra na. Ang bara. Oo, pagkita niya. Uy, hala. Akoy! Kasok. Hala! Lo! Nalaigo ka dong! No, kita ko. Ikaw ka, pre. Yaya. Asam tong baso doon. Di oy, gigamit ako. Kaya ako na lang untang masuhon ng sin para makuha. Bida.
Ano taong baso mo ka niya, bida? Dilim na siminto, masuon mo niyo. Siminto rin masuon, sin mo na! Para na dahil. Bida, nakalit yung tao ka. Ang bilang maso! Di ara o dawata. Bebe! Kasi tagakan sa kuhanam. Tagakan kayo ko ng bara. Gunita ng bayang maso nga, matagakan ko! Ilagay! Lagi. Ay! Agay! Patay! Natagag si Marila Lydia! Agay, pare, tanong. Sige kong tanaw ron, sunungan sa kuwan sa awan ron. Bago, tama niya, tamang! Singingan, pre? Usahingan ka ron, tamang! Ay, yung ka, di ka masangpit ako. Ngitag tabang. Usam nga yung nagtagtabang nun ako. Dali, Mare. Ikaw lang ang tabangan, Mare. Dali. Kukos ako. Napiraha ako ka tao! Mare. Ayaw! Mao na na. Resulta na na sa imong katihik. Diya karon. Nausa naman, eh? Ha? Nabuko ng omo. Otay, Natagakan kag yun sa pagkahog sa imong asawa. tagakangan pag yung kong... Oh, Antay, maso. Ganong imong asawa ang gipasaka ni Mustas, ha? Aron mo lungkab sa atop. Ngano? Kamir, may nagtrabaho, tay. Amo lagi, kaya wa man kamukuha og kauban nga imong ikauban unta nga Sabi ko, panday. tatay, sabi ko, kuha ang gamber ti korta, layo sa biranan. Sige, pag tinihik yun mo, nakaroon, o saan naman may resulta na? Payo gani, kaya wa mapahak ng oni mo, Mio. Pahak pa na, samot kag kalibog. O, sa punta ka di mo, tay. Alibog ta kung sa itawag ni mo, o pau ba o ahak? Ahak, bida. Pahak, di kaya ahak nun sa tatay. O mao lagi, Oo. sunod adlaw. Tatay, ha? tiwasan Sunod mo gani, ganun. ayaw na pagtinihik sa makaroon. Imbes mo ato kas ospital, aron mahunaran ng imong samad sa pero tungod sa imong katihik, ha? Ban-idray imong gibutang. Tay. Musta naman ka diha? Ngumusta pagkit ka. Kita kang gibitay na ning usa ng to katiil. Kay nabali na ni. Nabali, gudi ay. Ang sa tanaw ni mo. Ikaw ko rin mahugi kas ato padung sa ubos. Maunsa ka. Okay, kay tagakagbara ni kamera, be. Oh, ikaw na, be. Sa may borto may pasabot. Ako pa yung mapakasadon. Hibaw kag yung dili ko panday. Unya ako imong gipakatkas atop aron pagkuhaan ng mga sin. Oh, Paraw ka man kabisag unsaon. Uy, ikaw ba? Kisay akong pagkuhaon. Kita rin mo nagtrabaho ato, be. Kita rin mo duwa. Pumati ka ba? diha bita to sterso ni hangyo. Wag yun mo dawata. Pabayad lagi. Di ba ako nagnutun ka to budget? Abadabiyo ay. Kapoy ba ni mo. Hibaw man taday kang kuangon ang imong budget. Nganong niahat mo siya kagpapanday anak. Gamay raman ka imong kwarta. Unya, purte O gini mo. sa materialis lang dahil saktor na. Pero maguha pa panday lain, pasort na tanaw sa mga eh. Mo bitaw nga, kita lang doon naman dahil, kaya di ka paigo atong kwartang taon, parang kasibot na tawa. Unya, nakasave ka. Ay, nagusumsula di abi, bida eh. Ogma, pagtiwas na, Ha? Usi magtiwas. tiwas na pamanday. Nayabag ka na miyo. Wa pa gani maayo ang samad ug mga bunog man nabaho na sa tagbalik. Noon sabi ako, ay sayang king adlaw. Usa na kasayang ana nga di man ni inadlaw ang ato. So, Elijah ha, sayang kay adlaw, kundi na naturuon. Ikay trabaho. Bahala ka na diha. Basta ako mo pahuway ko. Sakit kay ning hawa ko na bustak pagkahug nako. Oh, nya ilis na. Imon din pakis ko ngo. Abanay, hanggaw gi kami sa kung saon da. Basta bingo gali ko trabaho tak sabot. Miyo. Dahil Eja, manggili kagbasa din sa bituwas, baklas tong mga atop dito ha. Hot dato, ha, kay lisan tong sin. Ha? Ako'y imong pasakon sa ibabaw. Oh, kinsa man ay pasakon ako, amay laing kasaka. Bahala kas kinabuhi mo. Ikay sa gusto ka. O sa supag yung ka na ako ni Di na ko madaan imong hulat-hudlat ako ha. O sigas-sigas imong mata ha. Gabudlat na lang mata ni mo. Ah. Di na ko mahadlo ka na. Kung gusto ka hala, ikay sa ka dito. Basta ako di lang kumusta ka. Bahala ka na O, diha. ano sa rin gusto niyo? Palayaso di ka ni Baya, ha? Usba? Palayaso di ka! Unsa imong palayason kinsa ako? Ikaw!
Nayabag ka na? O sige bang? O hapit ka na gyud mabuang. Ha? Pag sure diyang miyuha ka, hinumdumido, amo ning bay og yuta. Tipik ka lang bisa ka dinis among bay, mong ayaw paghilas-hilas naghingili nako kay wa kay angay. Kung dunay angay mulayas ka na, mao ikaw. Usa? Gusto ka? Ako mo palayas nimo? Gusto ka ba? Ayaw binuang di Alindya! Napuno na jud ko, nakasukol jud ko sa kumbana, ug tungod sa iyang gisulti nga iya kong palayason, aw ako nang gisumbalik pagsulti niya. Ang hanggaw, wa na mo uli, nilayas. Unsa akong buhaton, pangitaon ako siya o unsa? Unsa man og kamo ang pasultihon? Lydia. Hello, Ate Pres! Good morning, good morning, good morning! Ba, good morning dia, ba? Mati Jijin, good morning! Good morning, Kuya Alan. Good morning, mga mama. Si Ate Pres, nagkutaw pa taon. Nagkutaw pa. Sonta mo pa si Ate Pres. Magpasalamat ta sa mga mama, Kuya Alan, nga permi yung nipalit sa ato ang Don Pepe Tablia. Kay taas ang energy. Happy, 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 happy ang mga bata niya. Para sa mga dagko, di dyan mo angay mag-uol kay na ay Don Pepe Dark Chocolate. Lami. Unya, ugom-ugom sa Riamon Yema OBM Special. Palit sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Crunchy, Crunchy. Crunchy. Ate Pres, good morning mo dia! Oy, may adlaw sa tanan. Guyat, may adlaw. Sa tanan to magkaigsunan, may adlaw. Mga bata, ay yung kalimot. Inom kita doon pa pitabli. Happy yung kay kanan. Sabag sa pagkanto ni mo sa Happy Mart Waluda. Kuno tabunok kong magtan. Happy ka kay barato yung palalito dito. Duna pa'y dunat sa raskilid sa Happy Mart magtan. Unya ka mo mga dagko. Inom mo, Don Pepe Dark Chocolate. Bawal rin nindot kayo ninyo. Mga batanon, gum-ugong sa OBM Special o dayon mo Jema Special. O labi na yun sa mga dagko na yun nga mga video idara na. Ang ato ang isumsum sa atong inom-inom ang Tasty Fish Cracker o gingon man Paulitos Macaroni Crunch. Salamat kayo. Unya sa tarang mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Salamat kayo dia. Cap John Ramos, salamat kayo. Sa mga tao po ni Kuya Dick Pipito, Dodo GR Pipito, o gingon man sa mga tao sa Bromwich Beach ni Inday Shin Pipito. Type pala ninyo sa Facebook. Makita ninyo ang mga pangtrabaho diyan sa Bromwich Beach. Makita ninyo kung unsa kalimpyo atong panamay ko na atong ipatrabaho sa Bromwich Beach. Tawagan ninyo sa Facebook. Salamat kayo. Unya sa tanan po mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw, o ingon man listeran, kunsiyal listeran sa Talisay, kunsiyal, kung amigo po, kunsiyal, Ferdi Rabaya ato ang konsihal diha sa Talisay o gingon man si Konsihal Caballero. Salamat kay nimo diha Danny Caballero, thank you kayo. Labi na gyud ni Konsihal Francis Pares og ni Konsihal Joel Garganira sa Norte. Good morning natong tanan. Salamat. Ma'am, Ate Pres, ikaw sa una. Okay, ug ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sepanyawan Herbal Capsule, Sepanyawan Herbal Capsule with garlic, Sepanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutan sa sugar, ingon man ka ng bukol-bukol nato sa atong lawas, ato nang imnan og Sepanyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulos sa kaadlaw inom. Sa buntag, uray ka magkaon sa imong pamahaw, inumdaan og sa kakapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo maugyapon, usag yapon kakapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule imong imnon una ka magkaon sa imong paniudto. Mausab gapon sa gabi sa imong pagpanihapon, inom na pudaan og sa kakapsula sa Sepanyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kahadlok. Tungod kay doon na makatambal, ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI,
Inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. O sa tanan na ito mga kaigsunan nga may gamit sa ito ang Sedlin Midwell. Thank you, thank you, thank you. Yung kanyang tanan. Kamu ang nagimog number 1 sa ito ang Sedlin Midwell. Sa Kabisayan o Mindanao, labi na yun padung na sa Luzon. Tuwa na yun sa Luzon nga ito ang Sedlin Midwell ha. Dan na yun dito niya. Kamu nasayod yun mo nga unsa ipiktuan niya ito ang Sedlin Midwell sa ito ang panuot, pamaul, panakit sa kaluwasan, barikos bins, katol, kuto sa kabataan, ilikay pagyuta sa mga lamok nga dinggi, disminurias kababayanan, wag tangon katol, kagid, paso, uguban pa, dapi, nga magsakit, ato na plasan sa Sedlin Midwell nga, anara na ito mapalit sa butika, di ba, Edwin? Tinuod na, sa butika na kita makapalit, pero nagi Facebook page ang Sin Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Aha. Ila lang i-type ang Panyawan Herbal, unya makita na ng produkto dito sa Sin Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Element Oil, o Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kaya na tas kabukiran ng puyo, pwede na kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang, kay hatod pa sa inyo, ha, Bam? Good morning! Albeda ka ni mo sa amin Lauron, ug Mamer na Lauron sa Summer Shoes, Valladolid, Karkar. Salamat kaayo sa inyong pagsunod sa atong mga tulumanon. Ingong muna sa pang mga staff ni Atty. Atan Villegas diya sa Argao. Ma'am Rose, good morning. Ang inyong mga staff, ayaw ko makalimot ha. Labi na sa atuawsan nga mga sales ladies sa mga tindahan, sa iyo nga mga ligo, sa dili pa mo report sa trabahoan sa Celebrity Kotik Beauty. So, para magpabilin kitang batanon, younger looking kutis artista kutis porcelana sa Celebrity Kotik Beauty Soap and gluta tayo ng papaya extract ano na sa natural moisturizer para dili magdry ang atong skin. Doon na baka may mga up katol puges purang itom sa atong panit sa Celebrity Kotik Beauty Soap. Mauta na lamang sa butika para original ang mapalit. Ayaw mo na nga gipanghatag o na ba kayo gisuroy-suroy nga kunuhay barato, original, pure, no. Mauta na lamang sa butika, mas maayo nga magkita sa nimo nga dunay selyo di siyang sudlanan, Seed Marketing, SCAD. Celebrity Kotik Beauty Soap. Thank you. Okay, mga kaigsunan, kita nasayon mo gito ang bisag asan tapadong bisag saya itong mahanggap ba ino, makaon, naagitoksin nga upundo sa itong kalawasan, hindi ka dagad yun na ng toksin. Grabe kay na mo daot sa itong blood cells. Importante itong blood cells. Tigatod sa oxygen, neutralize yung tubig sa itong kalawasan. Hindi ka daot na tungod sa toksin. Sticky blapot at dugo, ang atuang mga sakit, major nga mga sakit yun na. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, tuguban pa na ito balatian, constipated ka, o ingon man, kinigatuang kidney problem. Maunang kinahanglan yung kamo inom o G-Detox. G-Detox Plus Herbal Capsule, kay natural nga detoxifier, natural nga remedy, tigwang tang sa balatian, puno sa nutrients, nga may makapalingon sa atong vital organs ang atong pag-inom, usar kapsula, o sa kauras, sa di pa ka mukaon, moralag maintenance na to. Pero doon na kay balatian kinahanglan yung kamo inom o katulo buntag o hapon usa ka oras sa di pa ka mukaon imna na tog 8 ngadto sa 12 ka basog tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa toksin sa sa ato ang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sendo na ito karong adlaw. si Inday Lydia, Ate Pres. Lydia. Ang problema ning Inday Lydia kay kini yang bana maldito kayo sugon kayo na siya rbay mo assistant kay nag-usab sila sa ilaha taong kuan Ate Pres sa ilahang banggera. Usa siya sa mga assistant iyang asawa nga maglagot iyang asawa
ang nahitabo ati pres na taga-Kagbara di Cabra kay ang asawa may gipalangkat sin. Unya hangtod nga nalusno ang ilahan taon ditong ato sa sin nadatugan siya unya paghuman kinahanglan tiwason ni nato ha. Siya pagigingnan gihadlok-hadlok unsa man. Ikay saka dito, ikay kuan lagot kay asawa. Ciao di kam tuman ako kay palayason di ka, ha? Dingo asawa. Ako imo palayason nga mo ni bay. Sa ha? Ilaha din bay ati pres. Mauna nga karon nilaya siya bana nauaw. Kay maumay sige kung glayas, ya di banto yang panimay. Mao ni unsa iya buhaton ati pres. Pagitaon ba kuno niya iyang bana? Sao mi nato kuno? Ay ikaw, ati pres, sabi, Uli ra to, ay. napuno na gyud ko sa kasuko, napuno na gyud ko, o nasuko gyud sa akong bana. O tungod sa iyang gisulti nga playason, ako dayon siyang gisumbalik pagsulti. Wa na gyud muli, nilaya sa gyud taon. Kung sabi ako bato, pagitaon doon ako siya. Ha? Tabagi ko niya. Mabalik ra to eh. Balik to na Balik ra to. Ay, sus. Kati yung ba na hadlok-hadlok lang to pero baliwara to di ayaw lang tong tagda. Ibaliwa lang to ayaw tong pagitaan ibabalik ito. Wa ko higdaanan mo balik Wa, kasi. tayo. Asam si higda libunan. Oo nga liwa tayo kahigdanan eh. Ayaw pagitaan ayaw gukda kay mugara ng mga inana ng mga klasis mga tao inana habog-hambog dili di ilang panimay di ay. Bugero bam ikaw bam Basahi ba? Kung arita sa New Testament, arita sa Juan 6, versikulo 50 ngadto sa 51. Apan ania ang pan nga mianhi gikan sa langit aron bisan kinsa mamahimong mukaon niini og dili mamatay. Ako mao ang pan nga gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. Amukaw ni ini nga pan dili gayod mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang kuning ibasa kay mantud pa sa homily sa pare kaning pasabot ani nga amukaon sa akong unod aminom sa akong anak dili mo ang puting pasabot nga dili mamatay ang imong nga maayong kinaiya kung naani mo ang Ginoo. Dili kuno ang imong BP mo'y muhay, kun dili ang imo maayong kabubuton mo'y muhay. Mo di pasabot ani nga, mukaon sa pan dili siya mamatay, banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang but pasabot nga ang imong pagkamaayong tao naani mo ang Ginoo. Pananglitan ko pa uban magsigig simba, inigabot sa ila magsig pangawa sig paninghag. Mao ganing uban kuno mga bana, og mga asawa mo'y maldita, malipay kung adlaw Domingo kay asawa wa diha kay Mao ba kiling mga bana bam parang nani ang iyang istoryahan niyang manok kay di ba tubag wa may away may tabo ang kaning ni ato ang nabati karon kanang nakasaway sad ko sa bana kay dili man na trabaho sa asawa mo kat sa ato limang kamay mo masahon dili man na dapat kaswinto karon na mo tabag masa pero kung pagkat sa ato unya ang bana pero diya lukay dire bugat may kinang mamasa ka bam di na lalim ang kanan yung mukat sa ato ang bana to at siyuta naghangad nagtanaw sa asawa mo nilangkat sa mga sin di na malalim oy ang iyang ikuptan lang sang region di na malalim trabaho na sa bana agim yung kang trabaho sa atlas utsab bugatan ng kanang di ka brado Bugat oy. Bugat na. mao lagi nga dili na mao kung mayon ka nga siya mo yung sigmander ka siya mo yung hari sa panimalay wala mamao kay ang trabaho sa yaha isibana tuwa man niya sa iyang asawa gipabuhat siya mo yung asawa mo yung katkat siya deras ubos naghanga naglantaw sa iyang asawa Tuyo man to niya ang iyang asawa may pagkatkaton kadi am siya sa ubos. ano man Ituno na lansang. Kaltilyo no. Ituno na lansang. Maldito gini Pedro eh. Pedro, maldito. di ang kaning gibuhat sa imong bana dayon niya kay bato pa nilayas siya kay murag na igo pag imong nga layas ning naman imong ako maning bay ako di mo palayason ayaw pa si pada anong mandar sa imong asawa bana dahil si pada kay mutuo makana sama nga ikaw dro ay pada nang imong design sa Diyos si payuglod Sa may kong kupayon si Babina. Ang kaning yang gibot yung bana kay nilayas tungod kay gihangan manaygo ba murag gihangan pananglitan og mabalik inday okay ra mabalik pero
Ayaw na pagsugot nga ikaw mo sigig daog-daogon. Aha. Okay ra ka lang Ang bana na mahilpir noon. okay rin patrabahoon ka ng, dili lang po na matrabahoon sa lalaki, o mo kat-kat sa atop. Tinuod Okay ra ka ng, Ikaw, tato. Oy, dog, ikaw, tato. Ning basay, kay kat-kat sa top. Ikaw may kusgan. Luoy mo. Matay, ako pisilingan ako yung nga, so, ikaw mo sawa mo yung ipakat-kat, ikaw na rin naghangad ka diha. Oh, yun. Oo. Pananglita na ug mauli kasi maya man mauli pero ay usba na nang yung patakaran sa inyong panimay dahil nga si Mamandar imutanan ang mga bugat ng mga trabaho man at laki. Yun na ba? Trabaho man at laki. Pananglita og dagan mo kulubian ay kung ingna kay mga opras isa years ubos gahuwat. Ikay mo sukat-kat to sa... Para bitaw na, ang tanong, ang mga babae ba, di ba kay bawo naman sa mga lihok sa laki. Kanang mga trabaho sa laki, o nakay, unsa to, naay ka ng bumbero, naay fireman, naay firewoman, bumbira. na, di ba? Di ba, Ate Pres? Wadyo ko kita ka ng babae nga construction. Wala. Wilder noon na ano, babae. Na kay welder. Daghan. Oo, welder. Sa mo noon gulyat, og mangita kag sa mo noon gulyat og mangita ka babae mananggot na Ang babae mangisda na Pero ang basawa, yun do, babae, masado. Di kayo, bugat man na kayo Wa sa ka lagi. trabaho. Di kayo sa Okay na, welder do, kay ano ra. Ang anak, ako kanang bana, asawa sa akong mangod, welder sila ba? Kanang sila mo ay nagbuhat ng gym sa Bourbon, sila rin do ay Mas asawa. ang babae, kaya di Oo. tulog mo tira. Sila luwas tapol ra og si Cheryl. Sila rin do aga panday na, sila gibuhat. Dindot lagi mo tira, Welding. Kaya di mo nakurog ang babae. Kaya kurog man. Kani bitong panungtiyon nga ingon nga ang mga bana haligis pa ni Malay unya ang mga asawa tigpatindog sa haligi. Pagahi sa haligi. Murag nilapas sa haligi mo asawa na dong. Nalapas sa haligi pa katinduga. Murag mulupad na hapit. Nagambira na daw. Maog yan. Nindot na sorry kaya nga. Ang mga bana haligis pa ni Malay. Ang asawa tigpatindog sa haligi. Sabot ba nga full support ang mga asawa ngadto sa mga kalihukan si ang bana. Kani mo rin ikaw naman nag-support, dili man ko mo yung trabaho. Tinooda. Be, padungga ko usab. Ang mga bana haligis panimalay, ang mga asawa tayo patindog sa haligi. Kami mga bayo to sa mong buhat. Saligid, tawitik ka. Salamat naman na kaning ka naman noon. Kuna ko ang puzzle, Tihan.